Morning! Mabungahong kabuntagon mga igsoon. So, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Pasensya na karon ra ta nakabalik og live kay yesterday and of course the other day. Busy man ta kay na youth camp. Unya niadto ko. Unya ni bisita sad ko og police station nga naa akong higala nga hepe, no? So dito ko nya ila kong gi-pa-share po. Ditugutan ko nga mo share sa mga piniriso. And then after that, ngadto po mi sa usa ka, let's say, mura siya og drug symposium niya. Timingan man nga dito ko. So ilagi pong kong gi-pa-share. Daghan kay mga appointment igsoon nga mahinungdan nga wala ta ka live. Pero hinoon para Ginoo man gyapon, no? So karon sang buntaga nagdali-dali sad ko kay karong taon-taon naami tapok sa mga pastor murang alas 9 man siguro nya ako moadto ko dito somewhere in Sagbayan, Bohol. Okay, so muna nga sila actually tulog pa akong ako asawa akong anak igsoon niya mata ko kay gusto ko mag-live lagi gimingaw na ko ninyo no, praise God. So by the way, yes, victorious kay igsoon ng katong youth camp. Tanan ang mga gingon nga mission man gyapon na siya kanang nakaadto ko dito wala masayang bisan atong time actually atong time wala ko part sa camp mingadto lang ko kay gusto ko mo attend, gusto ko mo maminaw sad sa mga nagwali unya ana man ta di man pwede nga kita rin man magsigira tagwali niya di ta minaw sa uban, no? Di man mo pasabot nga gigamit na tas Ginoo di na pud ta minaw sa uban, no? So minaw sa dito mga preaching and then after that mao lagi praise God kay imbes maora to akong tumong dito mo adto sa mga youth nato, mga young people. Duha na may dala kun ako say mo kuha nila kay alayo man gud kaayo na it takes kung normal ra gyud nga biyahe umabot pagali siguro og maybe 2 hours or maybe 3 hours pa kung normal nga kana bitawng pasahiruan maghunong-hunong ano. So kung gipasalamatan ng Ginoo sa gihatag niya nga opportunity nako nga naka-share sad ko dito sa mga iski man to sa tanan nga mga iski sa lungsod sa Kandihay, Bohol. Shout out, salamat sa inyong pagpaminaw. Diham to nangayog number na ko kay nagaplano sila invite daw ko nila og maybe usa ka gathering unya of course ang hisgutan about illegal drugs kay diha man atong linya unya. Again, thank you so much PNP Kandihay, thank you kaayo for the warm welcome. Salamat sa paniudto, panihapon o pamahaw og sa kapi og si Brad Chip kay bawo ko murag natulog pa siguro karon kay mura og sige ka og review ba para exam sa I guess sa law. So again Chip, thank you kayo akong Brad mga igsoon. Duol gid sa akong dughan kauban na ako diri sa una sa Clarin Police Station kay since before he was our chief of police here in Clarin Police Station. So dito misiya gid akong tumong kay gimingaw na ko ba sa istorya mi. Nya Brad sana ako na siya from Seas Skiptron in Arms. So Chip, salamat kayo sa imong pagpatulog nako nga
wala na ko nakinanglag hotel dito sa Kandihay igsoon, wala na ko kinanglan nga nag-abang og kanang nindot nga room kay iya jud kong giingnan nga arita tuog diri brad. Timbog nawa kay to iyang opisina dito nga giubo-ubo na nung ano mudra kay mo kog nasa hotel. So Chip, thank you kay wala na ko kapananghid nimo. Paglakaw na ko yesterday kay nang natulog pa man ka, no? Ug naa ka sa akong prayer, okay? PNP Kandihay namo sa akong prayer, okay? So again, grabe, victorious kayo ang nahitabo yesterday and the other day. And I praise God. I thank God for that blessed opportunity. And of course, this morning, lain asad nga kabuntagon nga puno sa paglaom nga iya tang gipabangon. Kay bisan pa magnaatay problema sa kagahapon or naatay problema sa tong pagmata karon igsoon, but the reason why God allows us to wake up today para ipahibalo nimo nga naay paglaom imong problema. Kay kung wala pa'y paglaom, di na ang tatapamaton. But i-allow ta ni Lord nga mumata with a purpose. Amen. So daghang wa nakamata rong adlaw igsoon, pero ikaw ug ako gipamata niya. So ato siyang himayaon. In everything we do today, atong i-glorify si Lord. Amen? O standing na ako mga followers diri, no? Nga, medyo ko kailan ninyo, pero during that time, dito ta sa camp, sa Kamba, so dagang imigsaka dito, dagang kayo, nag-picture na ako, pastor, narari ka diha, kita na ko mo. So thank you guys sa katong mga ning approach na ko during the camp, no? Youth camp. Salamat kayo sa mga photos, mga picture. Di ka ni dool lang ko dito mga igsoon dyan. Ako ning tago man ko kay kung ganahan o kanang kuan bitaw crowd nga dito ko nagpalayo jud ko. Babaw pero nakitaan ko nila. So thank you kayo sa mga followers nato diha no nga nangadto sa youth camp sa Bohol on Fire. Thank you so much sa inyong pagduol din ako. Salamat sa mga photos. Okay. So shout out Pastor Naminaw Sako bago ko matulog. Hey, thank you Inday Cindy Plantinos. God bless. Nakas akong prayer. Regards ko ni B-Boy, imuhang mga anak. Okay? So, let's proceed. Kaya mag-delete, ano? Anyway, salamat dahil sa shoutouts na ng mga OFW in different countries around the world. Tanang mga seaman dahil, tanang mga naka-permanent residents. Tanan-tanan ng mga followers and viewers aning nga page. And thank you so much for inviting your friends and loved ones to follow our page. Sa mga wala nakabalo sa atong YouTube channel, naa ang link sa caption ani nga live, no? Dalhon ta dito sa atong YouTube channel nga mabungaong Kristohanon, mas dali, mas paspas og masayon i-download, i-save atong mga live and atong mga previous live igsoon. Even kani nga live ako ning i-download after ani nya. I-upload na ko ni sa atong YouTube channel. So again, salamat sa inyo. Salamat, pasensya na nga wala ta ka live ni aging adlaw og yesterday and the other day kay medyo bisita, pero ako naning kamot ko igsoon nga mabalik atong live og karon diha na, no? Mao naman akong gibalik-balik as what I have promised igsoon nga yes, busy kay ko para sa bulaton sa Ginoo, but as long as I have the opportunity to share the word of God, I will grab it para mag-live ka. Praise God. Kunya shout out na ko tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang Piniriso, Lombia City Jail, Cebu City Jail, Medina Municipal Jail, tanang mga piniriso o katong prisuhan sa aring Kandihay Police Station, no? Nakawali ko dito, nanghilak po to sila dito igsoon kay maybe na bless niya, nakadungog sila og mensahe sa paglaom nga bisan ang ilang sitwasyon grabe kadagom na ipaglaom basta sila mulaom sa labaw makagahom, no? So shout out nako sa tanang mga inmates sa Kandihay Police Station ug sa ilang PCR dito, sir. Thank you kaayo, grabe. Salamat kayo sa atong banding. Okay? And shout out ako tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga members sa armed forces of the Philippines, mga military, tanang mga security guard, sa tanan nga mga followers nato also nga naa sa Philippine Air Force, and of course tanang mga Brad na ko long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Og ang of course PNP, okay. Tanang mga higala na ko, mga kapulisan, mga happy, PNP life coaches, mga suod na ko nga mga chief, no dilili na muna ko nganlan, sir. Sinsya na kay nagdali ko.
basta tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, mga PCR, and of course, Camp Osmeña, Cebu, and Tagbilaran City, Barracks. Shout out nila ni Chief Batuan, Chief Newes, tanan-tanan mga igsoon. PNP personnel na amo sa kong prayer, kabalo na mo na. Okay? So, and shout out Sir Jose Maria, wa palibak mga igsoon, one of a good friend of mine nga usasad ka police officer. Mayang buntag, Pastor James, dalaygo ng buhi nga Diyos sa kanunay. Amen. God bless you, sir. God bless. Okay. Padyo ka lang. Hapit na kumabot sa inyo, ano? Kuan masiro ka. Asa na nyo, sir? Agusan ba to niya? Nabot naman ko, kuan na to. Alayo pa ba? Misamis Occidental. Na? Sa lang puhon-puhon, maabot na dyan. Takna. Panahon. So, let's proceed. Anyway, our topic for this morning, atong pamahaw karong kabuntagon, Ikson, is about kung kita bitaw nga gi-bless ta ni Lord, what is really the purpose of God, why He bless us, no? Ngano mang gipanalanginan ta sa Ginoo. So ang ato jung ipunto ani mga igsoon is kaning blessing of financial. Ngano mang i-bless ta ni Lord financially, din ang uban naglisod. Unsa joy tumong sa Ginoo? Unsay purpose ni Lord nganong gi-bless ta niya financially? Okay? So atong isgutan ko. Shout out Brad Jojo. God bless, Brad. Okay? Regards ko des tanan, no? Medyo layo pa, Pastor James. Okay. Okay, layo pa dahil. Sige lang, malibot raman nato ng tibok Pilipinas, sir. Anyway, Brad Jojo, i-regards ko ni Tatay Demetrio, hanaan siya kanunay sa akong pagampo. Okay? So let's pray. Before we continue, before we proceed, let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo mga igsoon, kay kung wala siya, wala ta. So wala man ta mag-isa og relihiyon. So wala ta mag-welcome og mga relihiyon, mga no. Only the name of Jesus Christ. It is more than enough. Amen. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence this morning with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this morning. Dili ta ng tao karon Ginoo na higayon nga mamati, mamalandong sa imong pulong, but today gitagaan minimog chance. Gitagaan minimog higayon, Ginoo. So salamat kayo, Lord God. So this morning, Ginoo, before we proceed, sa dili pa mi mamati sa imong pulong, Ginoo, palihog sa siya mong kasing-kasing. Kung naay mga butang sa mong kasing-kasing, Ginoo, ang wa ka malipay niya, wala may makabantay kay kanilaging tao ra mi, Ginoo. Usay magtuo mi og sakto mi apan sayop day mi. So Lord, pasayloa mi, cleanse us right now and make us worthy and deserving sa as we listen to your word this morning, Ginoo. Kunya tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mosunod sa imong pulong. Kaya ang panalangin nasa pagsunod. Ang breakthrough, ang milagro nasa pagsunod. Wala sa maminaw lamang kunya ipalapos pikas dunggan. So right now, Lord God, I pray kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. And samtang magpadayon kami, Ginoo, tagay mi kaalam nga langit nun. O kahibalo magpanabot nga langit nun, ganasayot kami, Ginoo. Dili na mo masabtan imong pulong matugkad kung magamit mi sa mong kaugalingong kaalam lamang tawanon or kalibutanon. So Lord God, this morning we welcome you and we invite your presence and we're praying for heavenly wisdom, Lord God. And ang nabiling panahon, Ginoo, mong itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Tanang nagtanaw karon, Ginoo, kutob sa makadungog. Bisan asa maabot kini nga live, Ginoo. Bisan asa maabot kini nga video. Bisag kinsa makakitaan ni Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, imong hikap, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati nining kabuntagon, Ginoo. Again, salamat sa kadaugan. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, imong kabubuton may matuman, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. So, this time we have 106 viewers and 9 nag-message ganina nga OFW. Before siya matulog daw, kuminaw sa siya. Okay? So, anyway, ako na yung shout-out ang 160, wow, 1,000 followers of Mabungahong Kristokano. Ay, pastora ni income man. Di ba? Iksoon, ikalipay na ko nga daghan kayo followers. Why? More followers, mas daghan makadungog sa pulong sa Ginoo. Okay? Mas daghang kinabuhi, mabag-o. No? Ang uban, ilahapon na, no? Pero,
Kabalo na mo igsoon nga wala jud ko nagbutang diri og GCash nako. Wala ko nag-ingon nyo, please send me star para magpadayon ko. Wala. Nya wala sa ko nagbutang sa kong bank account sa mga caption diri. Amen? So, pang Ginoo niya to Nya ako na ning gibalik-balik igsoon. Once magwalit ang atong motibo, kwarta, dili ta gamiton sa Ginoo epektibo. Wa tay dihog ana. Ang ato ang wali habol. Dili makahinuklog ang maminaw kung dili mga tulog. Pero kung atong tumong og tuyo purpose, why we share the word of God like this is for salvation, para malamdagan ang mga katawhan din gamiton ta sa Ginoo. If our motives is to glorify the Lord, then God will use us effectively. But ang atong motibo kwarta, aron daghan viewers, aron daghan mao na tinga ka walay ma-bless nimo, walay kinabuhi nga mabag-o. Amen. Ana. Let's start. Shout out sa tanang mga subscribers, followers, and subscribers sa atong page, and subscribers as well sa tuang gamay pa atong subscribers sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel na to, kay bago pa man sad na 700 plus. Okay, so thank you. So ako sa mong encourage nga to subscribe atong YouTube channel na to igsoon. Kuan ra man siya kanang free ra. Okay, let's go. 126 viewers and counting. Dayon ta. So this morning, ang atong teksto, ang atong anyway, shout out din ako si Brad Raddy Iliot. Kay akong manghod si Sham, si Shalom nga nasa San Remigio, og iyang ugangan si tatay og si nanay. Nalimot ko sa name gang. Basta mauna siya, no? San Remigio, Cebu. Okay. O ang akong manghod sad nga, grabe pag-atiman ako nga, nindako nun akong tiyan dito inon nga, bis nag-diet ko. Sa pagkadto na mo Cagayan, nga akong anak ko, pag-uli, nanambok. No, sa maning dari, nga sige lamig po trip dito. Grabe ang pag-atiman na mo dito sa Cagayan, Ikson. Akong manghod, si Sam, iyahang asawa sad nga, grabe sad pag-atiman na mo, no? Si Juby. O ang ilang two lovely daughters, si Jihaira Jessica Grace and si Asaira Paris. O si, shoutout na ako si Pastor Joel Aransado o si Sir Neo ba to? Katong amigo sa nako diha nga pulis nga manghod sa asawa sa akong manghod nga nas Cagayan na sign. Okay, shoutout, salamat kayo sa grabe sa fellowship, sa banding na to diha. Nindot kaayo. Good morning, Pastor James, watching from Giwanon, Poblacion, Compostela, Brother Roel Espijo. Okay. Shout out day, Kanipaan, Puok, Talisay. Okay. Living Water Christian Fellowship, tanang mga brad na ko diya, mga akro, nga mga kriminal, pero karon gibag-o na sa Ginoo, na himong mga pastor, na himong lagad sa Ginoo. Okay. Ug mao na iminggiya karon sa mga brad sa namo nga nagpabadlong, og sa mga kriminal, padung sa ilan sa Ginoo. Shout out ako si Pastora Ninit diha. Let's go. 1 John chapter 3 verses 17 to 18. Listen, paminaw mo mga dato o paminaw mo nga mga nagi-bless ni Lord financially. Well, dili ko gusto it doesn't mean nga ako ning gi-share ninyo kay gipadungog-dungog ta mo kay tabangunon ko, no. Kay paninglan tas Ginoo ani unya. Naay reason nga nung si Lord ni bless nato financially. Listen carefully. 1 Juan, Kapitulo 3, versikulos 17 hangtod sa 18. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato, okay? Nga nahigugma siya sa Dios, kun nagdumili siya pagtabang sa iyang isigkataw nga naas kawadon. 18. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Again, 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 17 hangtod sa 18. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato, ibutan na lang kwartahan or financially stable. Wow. Pensyonado niya, dagko kay pensyon. Okay, kay di man basta-basta pod sa una. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isigkataw nga naa sa
kawadon. Mga anak, ipakita ta ang matuod ta or ang matuod nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat. Wala des baba na, okay? Dili sa mga pulong lamang. Ang Dios magapanalangin sa balaang pulong, okay? So nini kabuntagon igsoon gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga unsay tumong, unsay tuyo, unsay rason, unsay purpose nganong gi-bless ta ni Lord. Pero nga ako ang blessing nga ako ang ako yung tutukan karon is blessing nga financial. Laylay man ang blessing tanan, no? But of course, when we say blessing, it's not all about dili gini siya mahitungod sa financial lang, no? So gi-bless ka sa main panglawas, gi-bless ka kay mayo imong kahimtang sa pamilya, gi-bless ka kay ang imong whole family nangalagad siguro, it's blessing. Gi-bless ka kay nakamata ka karong adlaw, blessing gyapon na ron, ang uban nangamatay na. So apanaalay blessing nga gitawag og blessing nga financially gi-bless ka ni Lord, no? Now, this morning atong isgutan nganong gi-bless ta ni Lord. Unsay purpose? What's really the purpose of the blesser? Si Lord man ang blesser. Nga iya man tang gipanalanginan financially. Nga naiuban nga naglisod, naiuban igsoon nga nang limos na, naiuban igsoon nga hinon ang uban naglisod kay tapulan man pod, no? Basta naiuban nga naalang jud sa kawadon. Pero ikaw hayahay ka regarding financial. Pero ikaw imong bangko dia igsoon puno kaayo, imong ATM puno kaayo. Na kay magdawat ka siniman na or magdawat ka monthly nga dako kaayo, naganday-handay lang kada kay magsigilan kag dawat sa mga abang sa balay siguro or something like that. So daghan ka og blessing. So what I mean is stable ka financially unlike the other people. So why is it nga gi-bless man ka ni Lord mao ni? Okay, paminaw mo mga kwartahan, mga naay kakayanan or naay capabilities to help other people regarding financial, paminaw mo. Unsaon man sa usa ka dato nga nahigugma pag-ingon nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isikataw nga ana sa kawadon. So, ang purpose dahi nga nung gi-bless ta ni Lord financially is to help those who are in need. Pero pagbantay lang po mo sa inyong tabangan kay basin ang inyong gitabangan nag-abusar na unya mahinungdan na natapulan na pud sila. Why problema nang matinabangon ta kay praise God for that. No? Grabe, ikalipay sa Ginoo nga matinabangon ta kay sugo na sa Ginoo. Gi-bless ta ni Lord financially aron patabangon ta sa naglisod, nas kawadon, nasa krisis or even sa ministry ni Lord kay pang Ginoo man patabangon ta, no? Mausad na ang ato ang pribilehiyo nga gi-bless ta financially. Mao na ang ministry nga gihatag sa Ginoo. Pero pagbantay lang mo kay basing giilad ra mo na inyong gitabangan na may uban marubaro. Na uban mo gamit og ngalan sa Ginoo aron opiringan. Yes. Mao nang madamay na lang ng mga palagad sa Ginoo, mga pastor nga tinud-anay ganing serbisyo sa Ginoo nga dili kwarta ang motibo. Kay nay ubang malagad sa Ginoo sig padungog-dungog, sig pa no. Ako igsoon mo di ko muangay nang magpadungog-dungog nga mga pastor, mga lagad sa Ginoo. Hoy, adto ta padungog-dungog sa Ginoo. Gusto man nga ang Ginoo nay mohikap sa mga tao, dili kay kita may mukuan ang butang-butang og GCash, bank account, no. Daghan ning approach na ko about ana, but no, ingana siguro ilang pamaagi, pero ako dili. Because for me, I do believe na ako'y faith. I walk by faith. And nagtuo ko nga ang Ginoo ray mohikap sa mga tao nga mutabang sa bulaton sa Ginoo. Dili kay kinahanglan man padungdungog kayo to, no. Adto ta padungdungog sa Ginoo. Amen. Unay tinuod so man gibangaan ta sa Ginoo. Ang Ginoo kaya mohimog milagro, mohikap ana mga tawhana. Dili kay kita na mismo magpadungog-dungog. Sayop na. Kana na ba mga pastor nga hilig padungog-dungog? Wa po na, di po na effective sa ministry. Way agi kayo. Wala, habol ang waling. Ano man? Ana man, way salig sa Ginoo. Kung tinuod ta nga, mga lagas sa Ginoo natin, dakong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, di na kinanglan padungog-dungog. Adto ta padungog-dungog sa Ginoo. O ang Ginoo na bahala. Amen? Mao na siya. Gamit galing Ginoo og uwak. Di pa to Kristohano, di magtutuo. Kay uwak man, maunay, sambingay man na. Pero gigamit sa Ginoo. Once si Lord muhikap, musugo, way makabalibad. Amen? Ana na siya. Now, padayon ta, wa ko na suko ha. Ngani lang ko. No? So, bugat day, no?
Aw, inoon, di man po bugat kay naaman dyan po'y tao nga ang iyang gift is giving. No? Ingon na balang kasulatan ni Igsoon, kung kita daw stable financially, gibless na ni Lord financially, it is our responsibility to help other people nga tabangunon. It's biblical. Di ka pwede mo ingon nga gihigugman ako ka Lord, pero wa ka ning tabang sa nagkinahanglan nga gipanalanginan man ka sa Ginoo. Di daw ka pwede mo ingon og, Lord, I love you. That is why I always go to church because I love you. Sure ka? Di ba? Ingnon ka Ginoo, sure ka na igugma ka nako tinuod? Or sa pulong lamang. Gibless ti ka, gipanalanginan ti ka, gipromote ti ka. Gipaboran ti ka financially, pero hakog man ka. Tihik man ka. Wa jud ka makatabang anang mga kabos, wa ka mutabang anang mga tabangunon pod kana pong mga deserving kay. Again, I just want to remind everyone nga di ay maingon sa namili, pero ramang ko'y uban nga pagtabang dahil nimo, kita may hinungdan nga wala na po naning kamot ang usa ka tawo. Okay? So, mura bitaw ato silang gitabangan nga mahimo inong tapulan. Nagsalig na sa imong gipada, sa imong panabang. Yes, may nang mutabang ta, but at the same time tudluan nato sila. Murag something nga ni bitaw. Nangayo sila nimo og isda. Pero imo silang gitagaag pukot, kuha niyo akong punto. Tudluan nimo unsaon sila pagpanagat kay dili lang sila magsig pangayo nimo og isda. Kuha. Okay? Again, something nga ni ba? Mayo maning mutabang ta. But at the same time, ato po silang tudluan nga dili sila magpabilin silang sitwasyon. Mangayo sila nimo og isda, tagaig pukot. Pilmiro tagaan nimo og isda, and then next time nga mangayo nimo tagaig pukot, tudlo unsaon pagkuha og isda. Nakuha niyo akong punto. Okay? Kay magsige sila mga gay ko be, unsa na itong Ginoo makililimos? Dato kay itong Ginoo. Tagay ko no, sige kag tagay no, tagay tudlo mo na tagay pukot. Ar kamao sila managat. Yan na sila kaugalingong isda. Kuha niyo akong punto, sumbingay na siya. Okay, let's proceed. No? Kay ngano man igsuon, delikado. No? Kuha nday kanang kanang medyo bugat-bugat sad, no? Ang responsibilidad aning mga financially stable. Para bangon man jud ka sa Ginoo, sugo man tanawa. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato or atong butang talag sa may synonym ani arangan or butang talang og hayahay or financially stable or basta walay problema regarding financial na. Unsaon daw nato pag-ingon nga nahigugma sa Dios kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isikataw nga naa sa kawadon. Pero dili pud mo sabot nga kana bitaw ang abi kay nakay katabang magtaka-taka lang po tabang no. Pamati sa Ginoo pag-ampo kinsa joy deserving sa blessing ni Lord kay blessing sana no nya kay sama sa gingon ison base ng imong gitabangan mingsamot katapulan kay na may uban god nga naglisod financially kay tapulan pug kaayo wa pud nangalagad sa Ginoo way pabor sa Ginoo no sige lag tambay handay-handay nga naa man tay kamot nga mo trabaho pero wala kay tapulan jud so dili na sa na maayo maybe mutabang ka once and then imo silang tudluan unsay angay buhaton para moangat ilang kinabuhi labaw tanan paduulo ni Moses Ginoo kay usam na sa sikreto amen kay niingon sa diriyo kay mga anak ipakita ta ang matuod ta nga paghigugma pinagi sa mga maayong buhat dili sa mga pulong lamang so kung tinuod tang nahigugma especially ni Lord moingon tang Kristohanon ta followers ta ni Jesus and then gibless ka ni Lord financially nya kuripot ka hakog ka no wa ka mutabang sa mga nanginahanglan no delikado kay igsuon. Kay tanawa, tagaan ta mo verse na hakog ka na or dalo. O kay bawa mo igsuon nga ang dalo or ang hakog igsuon sama sa pagsimba og Diyos, idolatry. Tanawa. Episo 5:5. Paminaw mo. Episo kapitulo 5 bersikulo 5 nag-ingon si Pablo, timan-i kini walay tao nga salawayon, okay? Laway. Dara, sunod. Hakog. Again, hakog. Hakog grade. Kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Unsa nang Diyos? Dili tinuod nga Diyos. Kay ang imuhang gisimba, kwarta nimo. Okay? Delikado na. Kay kung nakay ang kwarta, nya hakog ka, sama ka nga nagsimba sa kwarta, Diyos na, okay? Sama ka nagsimba og Diyos, unya sunod. Unya,
dili daw ta makaambit sa gingarian ni Kristo ug sa Dios. Mura ka nag wala tay luna sa gingarian sa langit. No? Wala tay katungod musaka sa langit igsoon. Kung hakog ta, kay ang hakog or kadalo sa laing term sama sa pagsimba sa Dios. Now, listen carefully. Look at me. Kung ikaw diha naa ka diha, tan-aw nimo na kay capability to help other people. Okay? Na kay kakayanan ba? Okay? Tan-aw nimo stable ka compared to other people igsoon, kinahanglan manggihatagon, matinabangon gyud ka. And I'm not sharing this one this morning kay nanginahanglan ko si mong tabang, no? Kaya ko igsoon di jud ko mangayo dire. Kado ta diha, no? So kung naa kay ikatabang kung stable ka financially, mo ni tinaman why imo? In the first place, why imo? Bisan igsoon o grabe ta ka bright, eksperyensyado, naningkamot tagmayo. Yes, naningkamot ta, pero sa likod ana gitabangan kas Ginoo. Sa likod ana ang tanan grasya ra sa Ginoo. Ug walay imo. Wala man jud imo ini kamatay na to, wa man tay mada. In other words, ang tanan gipiyal ra na sa Ginoo nimo. Si Lord ang tinuod. Nga tag-iya, He is the blesser. Kanang nimo nga blessing, gikan na sa blesser. So usa ka pamaagi nga imong gi-honor ang blesser is kanang blessing nga naa nimo karon. Imo pong i-bless ang uban nga nakinahanglan. Okay? And that way, mura kag nagsige kag tanom, sige kag tanom ikson. The more pa yung i-bless ni Lord, it's biblical. Kunya pag sige kag kumkum ikson, hakog ka ng blessing nga naa nimo. Sama ka tong taong dato. Ang taong dato nga hakog igsoon. Okay? Sige kaon. Lami kay mga pagkaon niya sa lamisa. Wala jud siya kahungit bisag usa ka kutsara ni Lazaro. Si Lazaro namunit sa mga mumho, no? Ngagikan sa taong dato, sige pamunit, no? Wala jud siya kaingon, Lazaro, kay si Lazaro sa Bible, tao nga kabus. Dapat unta katong hari nga dato, iyang responsibilidad nga tabangan ang kabus. Okay? Pero wala na gihimo sa Ginoo. Gihimo ni sa taong dato. Ang dato igsoon is hakog, tihik, kuripot, dalo. Ug maniingon sa balang kasulatan ang kakog sama sa pagsimba sa Diyos. Ang iyang gisimba, iyang kwarta. No? Dapat ang blesser, si Lord nga may nag-bless niya. So mga itong usa ka adlaw, sa nangamatay na sila, ang daong dato, nagantos sa kainit. Si Lazaro, ang pobre, ang kabos, nag-enjoy sa kahayahay sa sabakan ni Abraham. Dili malipay ang Ginoo kabos. Og dalo. Dili malipay ang Ginoo og hakog. Dili ikalipay sa Ginoo igsoon ang kuripot. Okay? The main reason, the purpose why God bless you financially, listen, look at me. Sa katong mga tan-aw nimo diha nga murag medyo angat imong kinabuhi kumpara sa uban igsoon ayaw paglipay-lipay kay daghang kag tinigom. Gisugo detas Ginoo pagtabang sad sa katupong angayan tabangan nagkinahanglan. Amen. Wala tagi bless sa Ginoo para mahakog niya maghinambog nga dato ko. Nindot kog sakyanan, no? Wala. Praise God for that. Pero mao ni timan tanan nga naa nimo mabiyaan ra na temporaryo na. So samtang naa na nimo mas maayo imong i-glorify si Lord. God must be glorified in everything that you have or you had right now. Kinahanglan nga mahimaya si Lord. Usa kapag pahimaya is kanang mutabang ta sa angay pong tabangunon. Especially sa mga buluhaton sa Ginoo. Ako igsoon dili ko padungdungog pero ako ning gi-share ninyo. Kay daghang ning duol na ko ni testimony about ani nga unsa sila gi-bless ni Lord. Kaya ang ilang tirada daw ang buluhaton sa Ginoo. Yes, that's true. Tinuod na igsoon. Basta ang inyo lang pong tabangan kana pong tinud-anay pong namuhat. Dili man ingon nga I'm not saying I am deserving okay sa tabang ninyo. Pero gusto lang ako baybawaan igsoon nga nindot man gyud ang matunong pod ang iyong gipugas sa tabunok nga yuta. Kaya ron siguradong ani. Wala po ko mag-ingon nga mag-expect mo og ani pero nindot jud nga deserving or angayan ang iyong tabangan. Kana bang gisugo gyud mo sa Ginoo, kanang gikonbiktar mo ni Lord nga i-bless ni siya. Amen. Kay dili ta makaingon nga nahigugma sa Ginoo. Nahigugma sa isig ka tawo nato kung nagtan-aw lang ta
kung tabangonon sila. Pero ikaw diha, tawag na, ikaw diha stable ka. You have, or we have the capability to help them. Pero nanginanginanaw lang ta, no? Pasabot, wala ta tinuod na higugma na sa isikataw na to og labaw tanan sa Ginoo. According to the word of God, if you love me, obey my commandments. And one of this is mao ni gisugo tas Ginoo nga kung naa kay ikatabang, kung gi-bless ta financially, tabangan na to ang tabangonon. Kunya mao lagi ni sa diyang motabang punta pagampo sad mo aron giyahan mo sa Ginoo kisay angay tabangan. Pataka-taka pud mong tabang, sayang inyong natabang, no? Nindot nang nya aside from that, kanang inyong tabangan siguraduha gyud nga deserving sad siya nga kana bitawng basin ang imong pagtabang ba atong pagtabang is mahinungdan nga natapulan hinon sila. Okay? Mahinungdan hinon nga dinalang hinon sila mulihok. Sige magsalig nimo. Sayop sad na siya. Amen. So again, dili sa lalim, no? Once i-bless ni Lord financially, kay naaday sugo ang Ginoo, no? Kay ang Ginoo dili moangay og hakog. Dili moangay ang Ginoo og tihik or kuripot ngano man. First and foremost, ang naa na to, dili na ato. Wa tay angay ipagarbo ng mga milyon-milyon na to. Ang tanan, grasya sa Ginoo. Wa tay angay kapanghambog. And at the end of the day, sa lubnganan, wala tay bahandi madala. No matter pas pulong sa Ginoo na tao tang hubo. Mupauli daw tang hubo sa man to. Wala tay madala. It means everything in this world is just temporary ra gyud. Only God and heaven is eternal. So samtang naa kay katabang, naa kanining kalibutan, stable ka, or naay mga resources nimo, or I mean mga material nga naa nimo nga angay nimong itabang sa uban, then tabangi ang nagkinahanglan. That way imong gi-honor, gi-glorify si Lord sa mga iyang gipiyal nimo. Mas the more pa jud ka i-bless ni Lord, the more we help or you help those who are in need. Labi na katong mga angayan jud, labaw tanan sa bulaton ba sa Ginoo or something, basta tan-aw nimo nga deserving, nya feeling nimo imo masinati ang conviction ni Lord. Wow, sige, tabangan ti ka ana, no? Ngano man sugo sa Ginoo. Di nato mapamatud-an nga nahigugma ta sa Ginoo kung di ta katabang sa nagkinahanglan. Okay? Kabalo ka nga naa kay capability or capabilities to help, pero wa kayong tabang, na wala ka na alay na ni sibo sa kabubuton sa Ginoo. But if we help or imong i-bless tong angayan, aside nga the more ka i-bless ni Lord, mahimaya si Lord. Kunya diha makita ni Lord nga deserving jud ka, no? Kapiyalan, mas kapiyalan pa jud kag dagko. Kay iya man nakita nga ang iyang gipiyal nimo, gigamit nimo nga nahimaya siya. In other words, sabot na kapiyalan ug kasaligan jud ka. Kabalo na beta, kung makitaan sa Ginoo ang kapiyalan ta, kasaligan, the more pag kita i-bless ni Lord. It's biblical. Amen? Usa ka gamayng pagpahinumdom nato. Nining kabuntago nigsoon nga, if we are financially stable, then praise God for that. Pero mao lagi, naay purpose si Lord nga nang i-bless ka. And because He wants you, He wants you to become a blessing or a channel of the blessing or blessing to other people around you. Kung imo nang buhaton, the more pa jud ka i-bless ni Lord. Amen? Sugo sa Ginoo. Di ta pwede mo ingog, I love you Lord, wagay kayong tabang. No? So exclusively para ni sa mga naay kaya. Mao ni atong topic karon. Okay? Hallelujah. Let's pray. Father God, thank you so much for your message, for your word this morning. Lahi na sad nga topic Ginoo about sa pagtabang or unsay rason nga nung imo ming gi-bless financially or materially tungod kay imo ming gipiyalan anang mga butanga kay gusto sad ka Ginoo nga mahimo ming panalangin sa uban. So Lord, thank you for your word. I pray nga dili kini mulabayng kawang apan amo ning kinabuhion. Ug ako nagaambos tanang nagtan-aw karon Ginoo. Especially to those viewers right now nga naa gyud stable sila financially. I pray mamuhat sad kanila. Tabangi sila, giyahi sila, Ginoo, tudloi sila sa ilahang sa purpose nimo nganong giingana nimo sila. Compare sa uban, lahi sila. Tungod kay naa kay plano og
nasad sila ministry. And their ministry is kaning giving. Dili tanan naaani Ginoo, di sa nilalim Ginoo. Apan nagimong pulong nagtugaan sa Ginoo. Nga lisod magpamatuod or pamatud-an namo nga nahigugma mi nimo. Nahigugma mi sisikataw namo. Unya naa mi ikatabang pero wala mi motabang nila. And according to your word, ningingon ka nga among pamatud-an ang among gugma pinagi sa mayong buhat. So Lord, tabangi mi nga among pagabuhaton musibo maalayan sa imong kabubuton. Ayaw itugot nga maghari ang kahakog sa among kasing-kasing. Maghari ang kadalo kay sama sa imong pulong nag-ingon ang kahakog sama sa pagsimba sa Diyos ug walay luna sa gingharian sa langit. Sama sa taong dato Ginoo nga imong gi-share, wala siya motabang sa kabos. Even paghungit na lang sa usa ka kabos nga si Lazaro, hakog kay siya. Apan sa pag-abot sa kamatayon, nag-antos siya. So Lord, di mi gusto nga masama niya. Gusto mi nga among makit-an, mahibaluan, masunod ang tumong why or nganong gi-bless mi nimo materially or financially. Nganong naami ikatabang tungod kay gusto day ka Ginoo nga mutabang san mi sa kanadjong kabubuton nimo nga tabangan. Lord, I pray sa mga nagtan-aw karon nga naasi nga naay kaya or naa-joy capabilities to help, Lord God, I pray nga tudluan giyahanin nimo sila Ginoo sa angayng pagabuhaton Ginoo. Nga dili pud sila magpatakataka og tabang Ginoo. So Lord God, let your will be done, and I pray for the conviction of the Holy Spirit for them in Jesus' name. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kaning mensahe mao ni hinungdan nga mao ni makaingon makahatag na mong motivation to help other people, to help those who are in need, og mao ni hinungdan nga dili gyud mi mahimong hakog or kuripot Ginoo or dalo. Kay ang kahakog or kadalo sama sa pagsimba sa Diyos ug walay luna sa gingharian sa langit. Salamat kay Ginoo. Thank you so much, Lord God. And right now, I pray to all of the viewers around the world, different places, different countries, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang nagtanaw Ginoo. I pray. Unsa man ang ilang kinahanglan karon Ginoo. Unsa man Ginoo ang ilang problema, ilang struggle, unsa man ilang gihambin-hambin sa ilang kasing-kasing, unsa man Ginoo ang pinaka-gusto, pinaka-need nila nga milagro this time. Lord God, I pray, mamuhat ka. Ginoo, imong ipalihukon ng imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon nga tabangonon. In Jesus' name, ikaw ang mas nasayod Ginoo sa tanan. Lord, wala ko kabalo sa ilang sitwasyon karon. Apan diha kanimo walay matago. Ang tanan dayag. So Lord, again, base sa ilahang kahimtang karon, base sa ilang gikinahanglan, palihok ka ang imong milagro. Imong ipasundaya Ginoo. Ipadayag ang mga kahibulungang butang or buhat nimo sa ilang sitwasyon. Mo intervene ka Ginoo. Ako kang gi-welcome sa ilang kahimtang karon Ginoo. In Jesus' name. Thank you God. You're the same yesterday, today, and forever according to your word. So kung unsa ka milagroso ni aging mga dekada panahon, milagroso usab ka karon. As long as we have faith, everything is possible. So thank you Lord God. So this time among ang kuno ng kadaugan, ang kuno ng milagro, kaluwasan, kagawasan, kauswagan, tanan-tanan, sigun sa among gikinahanglan, ang kuno namo ang katubagan sa among pag-ampo. We believe it right now, Lord God. We claim it by faith. Himoa lang ming kasayligan, angayan, or kapiyalan. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus, nga mao among agalon, bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon mga higala. Praise God. Hallelujah. Bugnaw na kayo. So that's all for this morning. Atong pamahaw. Mag-prepare na ko. Kay mulakaw na ko igsoon. Malate ko. Mubiyahe pa ko igsoon. No? So, salamat sa inyong higayon. Panahon igsoon. This time, ako'y balik na ng dungog. Himaya as tumbuhi nga Diyos. Waman tayo giisa nga reliyon. It's all about Jesus, and I pray that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a day that full of blessing and favor from the Lord. Tanang buhat sa inyong mga kamot, igsoon, panalanginan sa Ginoo. Tanang naa sa lain-laing kanasuran, I pray nga naa ang favor, ang protection ni Lord, manaa ka ninyo. Mayong panglawas, tanan, pabor, gikan sa Ginoo. Mag-uban-uban kaninyo. Namos kong prayer. And again, sa wala makabalo sa itong YouTube channel, ang link na nga caption.
Yang atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon. Ayaw ng Kristohanong mabungahon. Sa una, Mabungahong Kristohanon. The same sa atong page. And before na ko ni-end, thank you so much mga subscribers, followers, star senders, or unsa man diya. Salamat kayo. Naamo sa akong prayer kanunay. And before I end this is, again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Okay? So, again, that's all for this morning. To God be all the glory. Unya, amping, muta na, no? Unsa to na? Ampo amping abante, to God be all the glory. Okay, see you next time. God bless.